Ay, naman na rin pa pang Rosita, May buntag dito, pa, Angkol, ay may buntag na Angkol. Unsa niya kamayo sa buntag di ay? Hanay, nasuko man. Nga na yung buntag Kol, di maya, di ka pula. Unsa may puslan anay kung buntagan ng kanay kong ginhawa gasawp kayo. Natawan akong baka, niwang kayo, nang lugwan ng gusok. Maupo na yung maniwang kay, kung payan og dahong ngaya. Ikaw na, og manambok ba ka? Unsa mong giingon dong? Niwang ko? Basig malasib na ako na imong naong karon, kay murag kag naog balan eh. Dili, Kol, akong giingon nga, kabalo ko mo patambok og baka. Gamitan na nimo siya og King Vita Plus para dali mo supang, mutbugat, aron dali mabaligya. Ibaligya na noon. Nga idalaro man ako na. Usa mga ikagbahen? Igalar na nimo, Kol? Mas gamit kayo nimang King sa Vita Plus kay para makahimsog sa baka. Para kusog mo bira. Arno? Tistingan ako ni og epektibo ba gyud? Magkuha ka na, duha ka kutsarita, imo isagol sa tubig. Doon imo ipainom na nimo karaadlaw para makita nimo ang resulta sa sulod sa 3 ka bulan. Salamat jud kayo dong. Murag ni maayo akong pangwinta karong adlaw. Salamat jud kayo sa King's Vita Plus. Wala problema na, Kol. Na si Rosita ito. Naadong. Tuwa sa balay. Nakurahat to. Sige, Kol. Ay, tuod, Kol. Ingon si mama, kuha ko itong Tupperware. Sige dong. Tuwa si Rosita to. Inya lang. Rosita! Oh, Noy. Naisuroy man lagi ka. Rosita, kiss ko. Nananghid ako sa iyong papa. Hanay ni si Jaga katol. Pa, nanangin na nimo ni si Toknoy. Oh, Rosita! Ihatag na yang gipangayo. Nananghid na ka. Nay, taka naman ni siya. Huwag ita maibog Toknoy. Wala ka na ako na ibog, Rosita. Di ko nimo, kay na ako'y ka-chat dito sa Facebook, mga dagkog tamuso, Amerikano. Rosita, nakipakita nimo. Tuto kay. Rosita, luto rin kalamungay. Ay, Ginoo ko, gisulo nga pud aring sunoy. Wa pa sa putlig tahod. Siyempre mga bata para ba ni mga bata agyod, Ginoo ko. Hoy pundugokon aron ikaw katulugon. Hoy pundugokon aron ikaw katulugon. Hoy pundugokon aron ikaw katulugon. Dayon ako imong higugmao. Ignar Rosita nga ako pinakagwapo sa imong pananaw. Ako ka. Kuman Rosita, ako pinakagwapo no. Pagilong ma, kay, tantangon ako ng maskara nimo ron. Pauli. Napakay pa-hypnotize diya ha, buang mangguro kang buanga ka. Toknoy! Ikaw pinakagwapo sa kong mata, Toknoy! Ay, Toknoy! Toknoy! I love you, Toknoy! Hatag siya og vitamins, supra, kusgan. Tanawa! Ay, ngisi dira ate. Le,